mga syurikatla, no? So karon kinagbalik ka diri sa balay ni Granny Day na walay pintal na medyo gipang sana na ba gipang lumot-lumot na dad tas na yung mga iatch bayat. Hello? No siya guys. Pero watay labot ana ni bayot. Watay alam niya bayot kay. Dire dayo kuan na to ni day utan awag ko na day utan awag. Grabe kaluod bayot pero yung in fairness na lang yung higdaanan ni uli kuranan. Ning kuranan man guro ni. Di ba? Tan-awad dayon sa man ako pay mo pintal ani bayot. Jocks, so let's go. Lakaw, ala. Ayos sa. Lakaw yung ala. Hi, ante. Pa may Christmas party dira? Di man sa mag-Christmas party bayot kay mag-Halloween man na sila, ma'am. Wala usong Christmas party lagi atay lagi ni sila ay let's see mo. Mga tsaka kay mo bayot. Uy, no. Dugo-dugo lang mabani mo ron sa taon ta ka na. Okay. Sure. Tasyon ako. Talaga. Tsaka lagi ni oy. Liday da panay ta day. Let's see ka day. Oh my gosh. Wala ka kita ang taas og liog bayot. Di nakakita ako bayot kay Jocks. Unsan na? Kasi may makidula mo bayot tanawag ko na. Jocks, nakaigit ka bes. Kung nakaigit si auntie ti. Kalami ba mong medyas oy. Christmas na Christmas man. Kalami pag medyas. Di po ta makaingon og number wax siya dire bayot. Kay wa may agi ang floor wax ma sa man ni bayot. Just mura man mga iti sa manok oy. Kaluod ba ni mo granny? O nang wala na mga tsaka day. Tinawag na ako ni grandpa bayot. Umura jig nang uguan ma'am. Okay, ala gi atat. Tsaka na day. No wala rostoy bayot na. Nahali ng rostoy ma'am. Imo, na to diri. Nacho. Hoy, granny na nawag imong bana oh. Kuanda mo daw. Ay, doy. Hoy, granny paghilom granny B. Tan-awa lang nang ula. Ano ba kay kamulakaw bayot? Kimaro jud ka gikuan ni grandpa gikan bayot oh. Grabe pug hagok si imong bana bam oy. Ma'am, grabe kay hagok imong bana bayot. Dira mo day. Magagok imong bana day o naunsa na siya bayit bas na-yacht na siya dira ma'am. Wala nang bana niya. Okay, perfect. Wala na siya ma'am. Naku, yung sama ni Terry. Wala may mga sulod. Hala, Diyos ko. Wala mga sulod. Wala mga sulod. Saan ni balay ni mo granny? Oy, napobre na ka granny mo nagpamprenda yung mga gamit Terry. Pabuk ka na ulaw sa buyer no. Imong balay na walay hugas, walay limpyo-limpyo bayit og ipang lumot-lumot na siya day. Tapos yung anak tinada ko kay ulo. Liwat sa inahan ng kamahan bayot. Nice combination jud kay bayot. Ito na awi lang bowl, yoks. Dira belas gidugo si granny. Ay granny dira kalas gidugo di ba? Yung pasina siya diri hinay lang ta guys. Okay, since okay. Siya upo. Okay, lagi atay day natumbay ang lingkuranan day. Natsakan na. Perfect. Tumbay ang may waga bayot. Ah! Yawa! Day visit siya day. Tsakan na. Atay yun ipakog. Oh my gosh. Tsaka kay siya ma'am. Kukut. Hoy, saman. Avas. Yung avas lang te, di man ka madala. Samanday. Suyak ka dahil, suyak ka. Yoks. Yotay mo ng winners sa. Uy, winners na ba? Yoks, ludo. Uy, napay mata ni mo na piso ba yun? Napay bat, magadugo-dugo suludan sa mong. In fairness, granny ha ka nag-medyas ay nagsapatos ka pero itong imong bana lagi kay ka-medyas na punong floor wax. Kaluod ba nila? Uy. Sa mamakinan anay mo na best. Yoks. Lagi atay, dugay ka siya mawala, ma'am. Luod ba ni mo granny, uy. Di asa po ka nagpa-winners anak, day.
Nga, tsaka na. Barbie arms ka. Tuy Barbie arms kay siya day. Pero yung buhok di kay katangtangon na. Di mo ramag ka ng isang bira rabay. Laro tanan. Luto lang. Siya color siyang buhok ba yun. Inana ang kuwan. Dagan basta maka-achieve na buhok ka. Pero si Granny radyo naka-achieve na. Dagan king tao na nag-manifest. Ano na. Unta. Min anak kong buhok. Pero si Granny radyo siya ang the only woman. Naka-achieve na hair and like boycott ba na? Di ba boycott na no short hair man siya Granny kun. Short hair siya bayot. Kaya isang nahong bayot short. Salo na atay una kulbaan ko. Okay. Daip ko na to ni Granny da ihatag na to niya ni bayot. Uy. Ali mo diri mga tsaka. Kinahong makaglaki ali diri best. Kinahong makaglaki day mo. Lalaki makagnahong bayot, lalaki kay kagnahong ma'am. Ali diri bayot, lakaw mo diri dali, dagan. Ikaw kinahong makaglaki, mura makag imong bana na murag ka na kumatos. Kamu kay mga nahong man mga laki day. Kamu ba kay mga nahong mga laki, dira mo bayot, dira mo day. Kamu mga nahong kay mo laki yoks. Pay panty ni Granny o wala ilis-ilis, tapay grandpa na wala ligo-ligo, pay kamando mo mga ligo bayot. Deserve na ninyo ma'am. Pagbakasyon sa mo sa ano oy? CR. Pagbakasyon sa mo sa CR bayot pangaligo mag 3 times a day. Dapat maligo ka Granny sa isa ka adlaw, ikapulo. O grandpa ka di na madalag logod bayot murag ang sabon ay mo surrender. Manis sabon oh. Yata may lawasa oy daging libag-libag. Ang sabon ni mo surrender ni mo bayot. Parang perfect. Okay, save key. Buhi na sila. Ay, buhi na mo. Ali diri kitagaan pa ta magkuan surprise gift. Labi ni siya na kuan guys, gift kay murag medyo na mo ipagka magkirig-kirig jud mo ni. Ay, except ha. Unsa man yag kanya ko ikuan? Kanya ko unhon. Wala ka yagot sa Granny oy. Hay, bagmata na gud mo. Wala ka yagot. Okay. Kasi wala pa sila guys. Diyos ko pa mga artista ba yun pa ng mata dahil sa man sila dahil na mo yaya. Ang mata na mo ay. Ay gagog pa sila or nalamian si Granny. Uy Granny jokes. Ay Diyos ko. Gagog si Granny. Tara guys. Kauban ang mga magtiayon. Double kill. Wala ko na yachts. Lulaban lang. Kauban ang duha ka magtiayon. Ay tsakan na gyat. Oh my gosh. Tsaka na dahil nadirang prinsesa bayot, nadirang reyna ng Lereo. Ay, hindi siya Lereo bayot. Reyna ng Balaak man siya ma'am. Idri oh. Oh, bay halog yo. Oh, halog to. Yung sa na siya bayot. Oh. Perfect. Ilamian siya ma'am na ikaw yung winners. Lami yung winners no kay basta makit. As doon dakong ulo nilang mga anak diri. Hi. Ay ko kadlok ka ha. Dako lang ng mata. Ay ko ano ninyo kay dako lang ng mata nimo. Kaputi lang ng mata nimo ron. Oh, si grandpa din isulod siya doy. Nalamian siya, ala perfect. Nalamian siya doy. Kiri-kiri good siya. Nalamian siya bayot. Okay, so aantay na lang tayo sa mga tsaka dahil na mag-kuhan sila dream. Granny, pagdalikod Granny, B.
Wala pa man sila. Parang padulong na sila, guys. So okay. Let's go. Since wala pa man sila no, so magtagad ta diri ma'am. Kay gusto man sila maperpla bayot. Kamo kay mga nawang man lucky bayot inyong mga nawang kay mura mong mga lantak. Hip hop na best. Avas kay kamo kay mura mong mga nawang og lantak ka. Gusto mo lantak ka? Lipstick ka? Ali diri bayot. Kabaho ba nimo ba? Oh, lapos mo jud mura jud gwapa bay naka-school shoes ra ba? Oh, dahil ko nakakita ka nako, unsa man ako na, unsa may labot nako. Ang hawa dira padaplin. Diyos ko, uy, kagwapa ba ni Granny? Uy, marad, uy, lami kay siya di marad siya, lami iparok. Saan mo ka Granny, uy? Granny, pwede, alitse, da. Halo na wala, yung nahong bayot ng kumatos. Wa na, di ni kabangon ron. Wa na, di na ni kabangon. Wa na yung Granny dahil sa datugag kuan frame. Guba na yung rhinoplastic surgery dahil nagipataod ako gahapon. Naguba na dahil kinadatugan og frame. Kaya na Granny kay magpa-rhinoplastic surgery pa Japon ta magtagat sa schedule ni Mami Oni. Sponsor man yan no alangan sad. Kaya na dahil laban lang dahil. Alang crowbar. Ara crowbar. May tagkuan diri yun sa may mga perfect na maalat tsaka. Kwanta ni siya. Unsa man ni? Weapon key, okay. Weapon key, okay, perfect. Nagkatakiang lagi ko, guys. Kumatos man yun, okay, nindot lagi karon ay kay perfect kaayo. Perfect kay ma'am. Di ka makaingon. Lagi na tagag siya doy. Nagyatay na ano sila day. Nayawa akong kuan. Nagyatay oh. Bayot na lamba. Gaba. Lamba siya ma'am. Bangil ko siya dira day. Kira na day. Okay na pa. Bayot. Kumatos. Mga nakumatos karon. Attendance check. Granny and grandpa. The first kumatos. Kumatos. Oy. Lo oy. Alam. Balbag lagi ka bayot. Ugawig ka ma'am. Diyos ko, uy, may pakatong crowbar na akong gigamit kaya wapay dugo. Gilugit siguro to sa kwan ni Granny. Okay, padlock kay perfect. Murag makuha na dyan na to ni. Ay, murag makatakas na to guys. Murag makatakas na dyan ko. Ikuha na tong crowbar. Okay, let's go. Ay, naapa, uy. Wait lang. Mag-reload sa taday para naikuan silang Granny. Ilang perfect na ano. Wait lang, asa ganito no. Ay tara. Perfect sa dirita magpaabot dahil sa kuan waiting area. Saka lang kitchen ba yun na napunog kuan. Napunog lumot ilang kitchen. I just wanna go home, I wanna be Johnny house. Ika na pati kuan diri oy. Ano umataga ka diri. Magpaabot ta diri sa mga artista dahil no kay magpa-picture ta bayot. Dili pwede na dili ta maka-picture dahil kay kagwapa ra nilang duha bayot. Kagwapo ni grandpa dahil murag tuhod. So kaniki, wait lang ba mabot mga tsaka diri ron. Hoy, ali na mo ara guys, ara. Okay. Bayot kumatos. Pasang isa. Kulang mo day. Grandpa ali. Nawala mo yung bana ara day, ali day. Perfect nagbuol jud mo oh. Day kumatos. Flexible, mga flexible man mga lawas. Ala. Hala day, kikaon niya day. Uy, kaluod ba ni mo grandpa? Uy, Diyos ko. Kaluod ba ninyo day? Uy, mura man mo mga... Uy, Diyos ko, Diyos di mo grandpa.
Kaluod pa ni mo oy. Okay, so tatakas na ako sa bahay mo. Let's go. Tatakas na ta diri day kay pahukay baba si Gran pati mapugnan. So tatakas na ang bakla. Hoy tsaka bayot. Pamati mo ayo ma'am. Mga baba kay mo bayot. Takas na ko day kay mga uhab kay mag-abab dili na nako kayo mga abab ma'am kay musokol na bayot di na madalag sondrox di na madalag washing bayot oh. Mga uhab yung mga baba bayot kaputi lang mata ni suyo magsuka bayot.